Ang unang sulat ni Pablo, alang kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas, ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, tinuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kanimog grasya, kaluoy ug kalinaw. Sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong ako sa Macedonia. Gusto kong magpabilin ka sa Efeso, kay may pipila ka mga tao nga nanudlo og mga pagtulunan nga sayop og kinahanglan nga pahunungon mo sila. Sultihi sila nga dili na mutuo niya ng hinimo-himo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon sa panaglantugi ug dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo. Ang tuyo nining maong pahimangno, mao nga magbaton ka gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing. Limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya nini ug nahisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios, apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti ug sa mga butang nga ilang gipamugos. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi. Ug angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tao, kundili alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios ug sa mga makasasala. Gihimo kini alang sa mga dili Diosnon ug dili balaan, sa mga tawo nga nagpatay sa ilang amahan o inahan, sa mga mamumuno, sa mga makihilawason ug sa mga lalaki nga makikhilawas sa isig kalalaki, sa mga mamimihag og tao, sa mga bakakon ug sa nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulunan. Gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Dios. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos ug gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasipadan, gilutos ug gibugal-bugalan, apan ang Dios naluoy kanako, kay dili pa man ako magtotoo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Ug gibubo sa atong Ginoo ang iyang naghingaping grasya nganhi kanako, ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Apan gikaluy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus, aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya, ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita, ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa propesiya, mahitungod kanimo, nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog, diha sa tinuuray nga pakig-away, ug padayon sa imong pagtuo, ug limpyo nga konsensya. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilang konsensya, ug tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas, aron makakat-on sila ug dili na magpasipala sa Dios.
Busa, una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan, ug pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari, ug ang tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Diyos nun, ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babay magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglang dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok, o magdayan-dayan og mga bulawan, o mga perlas, o maggamit og mahalong mga sapot. Hinunua, magbuhat silag maayo, nga maoy angay sa mga babay nga nagpaila nga Diyos nun. Kinahanglan nga ang mga babay makakat-on pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako mutugot nga ang mga babay magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinoon nga maghilom sila, kay si Adan mao ang unang gihimo ug gisunod si Eva. Ug dili si Adan ang nalimbungan, kundili ang babay, ug siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babay maluwas pinaagi sa pagpanganak, kung magpadayon siya sa pagtuo, ug paghigugma, ug sa pagkabalaan, inubanan sa kaligdong. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa iglesia, nagtinguha ug maayong buhat. Busa, kinahanglang dili masaway ang pangulo sa iglesia. Usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon, ug maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglan dili siya naong ug kwarta. Kinahanglang maayo siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa iglesia sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo, ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa iglesia, aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa iglesia maayo usab og kinaiya ug matinud-anon. Dili magpalabig inom ug dili hakog sa salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo, inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila, ug kun makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babaeng katabang maayo usab og kinaiya, ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa iglesia kinahanglan usaray asawa
ug maantigong mudumala sa iyang mga anak ug panimalay, ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog, ug makahimo sa pagsulti nga maisugon, may tungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay, makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata, maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya, mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu, ug nakita siya sa mga anghel. Giwali siya ngadto sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, ug gibayaw ngadto sa langit. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon, ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton, uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuunan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likayi ang mga hinimo-himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diyos nun. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas. Apan, ang espirituhanong pagpaugnat, mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatog kinabuhi, karon ug sa umabot. Tinuod kini nga panultihon, nga angay dawaton ug tuuhan sa hingpit. Tungod niini, nanglimbasog ug naghago kita pag-ayo. Naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tao, labi na niadtong nagtuo. Isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Himua hinuon ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtotoo pinaagi sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo, hangtod nga muanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa iglesia. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayod aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ayaw kasabi ang magulang kanimo, kundili pakigsultihi siya, samara nga siya imong amahan. Isipa nga imong igsuon ang mga lalaki nga manghud nimog panuigon. Ang mga babae nga magulang nimo, isipa nga imong inahan. Ang mga babae nga manghud nimo,
isipa usab nga imong igsuon. Himoa kini sa bug-os nga kaputli, tahura ang tinuod nga byuda. Apan kun ang byuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makakat-un-una sila sa pagtuman sa ilang Diosnong katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong banay. Sa ingon, makabalos sila sa ilang mga ginikanan, kay kini gikahimutan sa Dios. Ang tinuod nga byuda nga nag-inusara na ug wala nay kapaingnan, nagsalig sa Dios lamang ug nagpadayon sa pag-ampo ug sa pagpakitabang adlaw ug gabi. Apan ang byuda nga mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, bisan tuod buhi pa siya sa lawas. Pahimangnuis sila niini, aron walay makasaway kanila. Ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo, ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Ang malakip sa listahan sa mga byuda, maukadtong nagpanuigon og dili moubos sa 60. Kinahanglan nga kausal lamang siya maminyo, og kinahanglan nga naila siya sa iyang mga maayong buhat, sama sa maayong pagmatuto sa iyang mga anak. Pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa iyang balay, paghugas sa mga tiil sa mga magtutuo, nagtabang niadtong nagkalisod-lisod ug sa pagbuhat og maayo sa tanang paagi. Apan ayaw isulat sa talaan ang mga batan-ong byuda, kay kun buot silang magminyo pag-usab tungod sa ilang lawas nung tinguha, magpahilayo sila kang Kristo. Sa ingon, makasala sila tungod kay wala man nila tumana ang ilang unang saad kaniya. Makakaton usab sila pag-usik-usik sa ilang panahon, kay manumbalay naman sila. Apan labaw pang mangilad ang ilang pagpanglibak o pagpanabi sa dili unta angay nilang isulti. Busa, mas maayo pang nga magminyo pag-usab ang mga batan-ong byuda, ug unya manganak ug mag-atiman sa ilang mga panimalay. Niining paagiha, dili kahatagan ug higayon ang atong mga kaaway sa pagsultig dautan batok kanato, kay may mga byuda nga misimang na aron sa pagsunod kang Satanas. Apan kung ang usa ka babaeng magtotoo may mga paryente nga mga byuda, kinahanglan nga siya ang muatiman kanila ug dili magsalig sa iglesia. Sa ingon, makaatiman ang iglesia sa mga byuda nga wala nay kapaingnan. Ang mga pangulo sa iglesia nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, angayng ilhon nga takos, sa doble nga suhol, labi na katong naghago gayon sa pagwali ug pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sampungi ang baba sa baka, samtang magiok kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan, ang mamumuo angay gayud suhulan. Ayaw tagda ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka pangulo sa iglesia, gawas kung pamatud-an kini sa duha o tulok ka saksi. Badlunga sa atubangan sa kadaghanan, kadtong nagpadayon sa pagpakasala aron mahadlok ang uban. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus ug sa balaang mga anghel, giawhag ko ikaw sa pagtuman niining maong mga pahimangno sa walay pagpabor-pabor kang bisan kinsa diha sa tanan mong buhaton. Ayaw ipandong pagdali-dali ang imong mga kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pag-apil sa pagpakasala sa uban, pagmaputli hinuon. Ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og jutayng bino aron kahilisan ka pag-ayo kay kanunay karabang masakit. Ang mga sala sa pipilak ka mga tao, klaro kayo bisan wala pa'y mireklamo batok kanila. Samtang ang sala sa uban, ulahinang mahibaluan.
Sa samang paagi, dali usab makita ang mga maayong binuhatan, apan bisan pagani ug dili kini makita dayon, dili kini magpabiling tinago. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon, aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan. Bisan pa kung ang mga agalon nila mga magtotoo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad, mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan ug dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuuhan. Garbuso kaayo ug walay kahibalo. Nabuang siya sa pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong nga musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug dautan nga mga katahap. Musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontinto kung makakaon ug makabisne. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tao ngadto sa kalautan ug kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi, maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo, ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. Apan kay ikaw, iyaman sa Dios, likayi kining tanan, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo. Og hupti ang kinabuhing walay katapusan, kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Sa atubangan sa Dios, nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, ug sa atubangan ni Kristo Hesus, nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Matnguni nga dili kini kabulingan, ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Diyos nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Pahimangnui ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon ug sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan
alang sa umaabot, ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Diyos nun, ug ang binuang nga mga panaglalis nga gitawag og kaalam. Apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagpatuo, nga nagbaton sila niining maong kaalam, ug tungod niini, nangapakyas sila sa ilang pagtuo. Ang grasya sa Diyos mag-uban kaninyo. Ang ikaduhang sulat ni Pablo, alang kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, og gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi, nga atong nabatunan, pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus, nga atong Ginoo, maghatag unta kanimog grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya, sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya, samtang sa kanunay akon naghinumdum kanimo, diha sa akong mga pag-ampo. Nahinumdum ako sa imong mga luha, ug nangandoy nga makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo, sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kaghihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, mahinumduman ko ikaw sa pagmainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato, wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanatong gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Pakigambit hinuon sa mga pag-antos, tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus, sukad pa sa sinugdanan. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios sa pagsangyaw ug pagtudlo sa maayong balita. Ingon nga apostol ug tungod niini nag-antos ako. Apan wala ko kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako, hangtod ni adtong adlawa. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo, ug pabilin diha sa pagtuo, ug gugma nga naato tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Nasayod ka nga gitalikdan ako sa tanan nga taga-lalawigan sa Asya, lakip na nila ni Figelo ug ni Hermogenes. Hinaot unta nga maluoy ang Ginoo sa panimalay ni Onesiforo, kay gidasig ako niya sa makadaghan, ug wala niya ikaulaw ang akong pagkabilanggo. Hinuon, sa pag-abot gayud niya sa Roma, gipangita dayon ako niya hangtod nga nakaplagan ako. Hinaot unta nga kaluy-an siya sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik. Nasayod ka pag-ayo sa gidak-on sa iyang gikatabang kanako didto sa Efeso. Busa anak, pagmalig-on, pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus.
Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog, nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan, aron kini itudlo usab nila sa uban. Pakigambit sa mga pag-antos, ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. Busa, dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Ang usa-usab ka magdudula, nga moapil sa lumba dili gantihan, kundili musubay sa mga lagda. Ang mag-uumang nga naghago pag-ayo, kinahanglan maoy makadawat sa unang bahin sa abot. Palando nga kining akong gisulti, kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Hinumdumi si Hesukristo nga kaliwat ni David. Gibanhaw siya ug mao kini ang maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa, giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus, uban sa himayang dayon. Matuod gayod ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Pahinumdumi niini ang katawhan, ug pahimangnuis sila atubangan sa Dios, sa dili pagpakiglantugi bahin og mga pulong, kay dili kini makaayo, kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Likaye ang binuang ug dili Dios nun nga lantugi, nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong nga mag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himeneo ug si Filito. Nahisalaag sila gikan sa kamatuoran, ug gilibog nila ang ubang mga magtotoo pinaagi sa pag-ingon, nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Apan, ang lig-on nga sukranan nga gipahimutang sa Dios, dili gayud matarog, ug niini nahisulat kining mga pulonga. Nakaila ang Ginoo sa mga iya, ug ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo, kinahanglan dili na magbuhat og dautan. Sa usa ka dakong balay, adunay nagkalain-laing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlawng paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon, ug siya andam sa tanang buhat nga maayo. Likaye ang mga daotang butang, nga gusto kaayong himuon sa mga batanon. Tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, ug pakigdait, uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likayi usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglantugi. Nasayod ka nga musangput lamang kini sa panag-away. Ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway. Kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo ug mapailumon. Malumo siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Tingali, hatagan sila sa Dios ug higayon sa paghinulsol, ug masayod sila sa kamatuuran, ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip, ug makaikyas sa bitik sa yawa nga midakop ug miulipon kanila. Timan ikini,
Sa katapusang mga adlaw, muabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron ug garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Pipila kanila, musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babaeng nabugatan sa sala ug dalirang madala sa ilang nagkalain-laing daotang kaibog. Naningkamot kining mga babayhana nga makakaton apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran. Ingon nga si Hanes ug si Hamres misupak kang Moises. Kining mga tawhana usab misupak sa kamatuoran. Hugaw ang ilang huna-huna ug pakyas ang ilang pagtuo. Apan dili sila mulampos kay makita man unya sa tanan ang ilang binuang sama sa nahitabo kang Hanes ug kang Hamres. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian ug sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailob, paghigugma ug pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko dito sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo Jesus, lutoson gayod. Apan ang mga dautan ug tigpakaron ingnon mosamot pagkadautan, manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mo'y nakahatag kanimog kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mubalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto, mauna lang ang ilang sundon, ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlawa iganti kanako sa Ginoo.
ang matarong nga maghuhukom. Og kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana, ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia, ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong kupo, nga gibilin ko kang Karpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga libro nga panit. Si Alejandro nga platero nakahimo kanakog dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mitabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaut unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ipangumusta ako kang Prisca ug kang Aquila ug sa panimalay ni Onesiforo. Si Erasto nagpabilin sa Corinto ug si Trofimo gibilin ko sa Mileto kay nasakit man siya. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Eubulo ug si Prudente, ingon man si Lino ug si Claudia, ug ang tanang kaigsuunan nangumusta kanimo. Ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.